Mayong adlaw natong tanan. Ang atong adlaw karon naata sa adlaw nga Sabado, bulan sa Mayo, tuig 2026. Ug aniya kita karon sa Purok Tipo, Sikayab, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ug ako di ay si Jerry Arocha. Ug ako kining gihimo nga interview alang sa CNSR Witness Archive. Kauban nato karon ang ato ang igsoon nga usa ka miyembro sa simbahan ang pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli. Palihog ko sa imong full name igsoon, adlaw natawhan ug imong edad. Ako, si Melchor Mugawa, na tao o 1969. Nahimugso niadtong bulan sa Enero 9. Okay. Nagpuyo sa Barangay Patagan, Manukan, Zamboanga del Norte. Pila na karon ang imong edad? Mga siguro 60 na dagway, 60 kapin. Okay. Alang sa record, unsa nakadugay nga miyembro ka sa Chosen Nation o pinili nga nasod? Sa bata pa ko, namat-ana ako nga naanadan ang akong inahan diha sa pundok pinili nga nasod giluwas og pihuli. Okay, sa bata. Sa to pa unsa man to mga tuiga? Siguro naapod sa mga Kung unsay natukod ang pundok piniling nasod 1957. So kabat na pud nag mga kuan. pila na kakatuig? Nang panahon na wa pa ko may mugso sa kalibutan ang akong amahan ug inahan na anadaan sa pundok piniling nasod. Okay. Unsa sagad ang imong pagpakig-istorya kaniadto ni Paulino Ungkoy Agapay? Pakigsulti sa iya. Oo, kanang magka-istoryahanay mo, di ka kahuban nimo ang imong mga ginikanan sa panahon nga magka-istoryahanay mo. Kanang imong madungog sa iya, unsay sagad nga imong madungog dito sa iya? Ang kasagaran sa akong madungog sa iya sa unang mga panahon, kanang sa bata pa ko dili man gud ko ingong kuan kanang naang magsigi gid ko sa ilang balay. Ang kasagaran nga tuwa didto ang ako ang mga kuan, ako ang mga magulang, ako mukuyo po ko pa ingon didto pero tungod kay bata pa ko di kay ko kakuan. Pero sa diha nga nag-edad-edad nako, ako dayang nahibaw-an diha ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay nga bisan og niadtong panahon na wala pa siya mapadayag sa bag-ungalan sa atong Ginoo pero dunay mga milagro nga akong nabatyagan sa iya nga gituhuan ako siya niadtong panahon na nga siya ang Ginoo kay sa diha nga buot kong mangutana di man ko kapangutana kay ang akong pangutana iya naman da ang tubagon diha sa tubangan so di na ko makapangutana. Mao nay sagad nga imong makuan. Mao sagad nga ma-encounter nimo sa dihang ana mo sa panag-istoryahanay. Okay. Gusto na ako madungog ang imong istorya gikan sa sinugdanan sa imong kaugalingon nga mga pulong. Palihog isulti ka namo ang bahin sa imong kinabuhi sulod sa komunidad ug ang imong personal nga mga kasinatian uban sa pagkatawo ni Paulino Ungkoy Agapay. Sa iyang pagkahimugso, sa iyang pagkatao, sa iyang pagkahimugso. Giunsa nimo akong usbon ang kuan ha. Gusto nako madungog ang imong istorya. Sa to pa, istorya nimo gikan sa una nga sa dihang kuan diha sa imong pagkabata hangtod na sa kuan kanang diha nakig-uban ka sa iya nga nagkabato na ka og panimuot nga unsay imong kasinatian mahitungod diha sa iya. Personal nimong kasinatian diha sa iya. Personal na akong sinatian sa iya katurang mga milagro nga akong nahibaw-an sa iya nga katong mahibaw siya sa hunahuna sa tao. Okay. Ora to. Mahitungod sa simbahan. Simbahan nga
sa dihang natapok o natigom, unsa may kasinatian nimo atong mga panahona gikan sa sinugdanan sa Pagtukod sa pagtukod sa pundok ang pinili nga nasod giluwas ug gipahuli. yun ani ang postura. Sa wala pa matukod ang pundok piniling nasod, sa wala pa mapundok, doon natay sa mga tribong Subano, doon ay ginganlag kuan kanang naang balyan. Kanang balyan, kana mo tigdalag pag-ampo sa panahon kana sila mo isip mo leader o magdumala sa pag-ampo sa matag duha ka subang o sa upat ka gabi ipod paingon sa pagtibok sa bulan. Unya niadtong panahon na kay ang tungod kay jutay pa ang mga tao, ang balyan mag-ampo dito sa taas sa kuan, dito na sa taas sa Lauting. Dito siya sa taas sa Lauting, dito siya magpanangpit sa Dios nga Amahan. Sa diha nga kuan, mukunsa din tong kuan, mukunsa din tong Dios Espiritu Santo. Pero sa kuan, sa wala pa tong tuang akong uyuan si Tio Salvador, wala pa to mahimong balyan. Sa mga una pang mga sugilanon mahitungod sa balyan, doon na sila mga balaod nga gisubay. Wala pa moabot ang Biblia. Wala pa matukod ang pundok piniling nasod. Doon na wala pa matukod ang pundok piniling nasod. O wala pa yung mga Biblia nga ngabot dire. Diri sa nasod sa Pilipinas. Nasod sa Pilipinas, doon na nadaan sila yung mga balaod nga gihatag sa Espiritu Santo nga mukunsa dito sa balyan. Ang ilang balaod niadtong panahon na nga gipahibaw sa kuan sa Espiritu Santo nga mukunsa diya sa balyan, una-una nilang balaod nga dili magpatay kay kung mo patay kuan pasalaon, pabayaron og dakong kantidad. Dayon ikaduhan nilang batasan, ikaduhang mga balaod nila dili magpangawat kay og manghilabot kag tanom sa imong isikatawo, panguhaon ng kuan, panguhaon ng tanom sa laing tao o panguhaon ng butang sa ubang tao, panguhaon ng mga hayop sa ubang tao, hukman na pod nga pasalaon og pabayaron og dakong kantidad. Dayon sa ikatulo nilang balaod, dili ka makapanghilabot sa asawa sa imong isikatawo o kay hukman pasalaon, dili nimo makuyog ang asawa sa imong isikatawo kay hukman pasalaon, dili nimo mataparag lingkod ang asawa sa imong isikatawo kay hukman pasalaon. O sa ikapat nilang balaod, dili papahinganlan sa anak ang ilang amahan o inahan kay hukman pasalaon. Sa ikalima nilang balaod, dili papahinganlan sa tao, lalaki o babae, kung unsay nahibaw-an nimong butang sa lalaki diya sa iyang lawas, dili pahinganlan kay hukman pasalaon, pabayaron og dakong kantidad. Dayon ug unsay nahibaw-an nimong diya sa parte sa lawas sa babae, dili nimo pwede hinganlan kay hukman pod pasalaon. Unya og diha ka sa Biblia, matud pa didto ang mga katistis o mga binastos o mga kalawayan ayaw gayud nyo kini paghisguti sanglit dili kini angay sa mga mahimong balaan. Og dito po ka sa balaod ganiha nga akong gipa lusot nga balaod sa mga balaod sa Espiritu Santo nga gihatag dito sa mga balyan, nakarga po to sa napulo ka sugo ni Moises. Ingon ana ang kuan, pero kanang balaura sa wala pa gani mahimog ng ako ang uyuan kato si Tio Salvador, kanang balaura gauna na dito sa mga unang balyan nga maoy pagkunsaran sa Espiritu Santo. Ug sadya nga niabot ang kapanahonan nila nga ni kuan na sila sa kalibutan, ni retire na. So ang Espiritu Santo doon na pud sila isip pagkuanon kanang bitong pagmanduan nga didto na pud sila mokunsad. Pagpadayon. O aron sa pagpadayon sa mga balaod. Mao din to si Tio Salvador pagkahimugso niya o hangtod nga kuan siya, nahimo na siyang balyan katong mga balaod sa mga
unang mga balyan sa unang panahon nasunod gyapon sa mga musunod nga balyan. Mo din to nga niabot din ang mga kapanahonan o mga katuigan kay kato si akong uyuan si Salvador nahimo naman yun siyang balyan kay inig manawag siya sa Dios nga Amahan mukunsad man yun ang Dios Espiritu Santo. Sa diha nga mukunsad ang Espiritu Santo sa iya mao na din tong mulinog. Mao na din tong mulinog ang iyang balay. Mao din tong nangutana din si ang Dios manangutana din ang balyan nga kung kuan na ba kanang kung wala ra bay paghukom nga ipakanaog sa kalibutan. Niingon din tong pagkunsad sa Espiritu Santo, niingon din ang Espiritu Santo dunay paghukom nga moabot dinhi sa kalibutan. Pero duna ray bugtong anak o sa sinubano pa, duna ray puso diwata ngang mga ngabang nga marinig lumbangan. O sa Binisaya, dunay paghukom nga moanhi sa kalibutan, pero naaray bugtong anak nga manluluwas nga mutabang sa mga katawhan. Niingon dayon to si Juan Salvador, Amahan, kanus man na moabot ng imong giingon nga manluluwas. Kami nagpasalamat yun nimo pag-ayo nga kuan kanang naluoy ra yung kanamo kay doon na ay manluluwas nga imong ipaanhi dinhi aron mutabang namo. Siya og niyon din ang balyan katong akong uyuan kanus man pud na moabot. Siya sa dili madugay moabot ra na siya mubalik lang mo panawag. Niabot na pud din ang mga katuigan, ang labay ang mga katuigan, balik na pud siya saka sa kuan, sa Lauting. Kay nagpanawag na pud sa Dios nga Amahan. Amahan ni ana pud ko dinhi. Kay doon na nagkinahanglan mi nimo o buot mi mangutana na pud nimo. Di kunsad na pud ang Espiritu Santo. Pag kunsad sa Espiritu Santo, galinog na pud ang iyang balay. Buot pasabot paglinog niuyog. Niabot di nagpasabot nga niabot ang Dios Espiritu Santo. Mao din to nga pag abot din sa Dios Espiritu Santo niingon din ang balyan. Amahan ni amiron dire kay mangutan namin nimo. Nahiabot na ba ang imong giingon nga manluluwas? Nga bugtong anak nga manluluwas nga moanhi sa kalibutan siya nahiabot na. Adtuan ninyo sa Sibulan. Kanang Sibulan mao nang Sirius Minya wala pa na siya malungsod Sirius Minya. Siya adtuan ninyo didto. Matabok ninyo ng tubig sa diwan. Makapanghimatag mo diha dun kanang tao nga makita ninyo diha nga magbarog sa atubangan sa daghang mga tao. Mao na siya ang pusok diwata buot pasabot bugtong anak nga manluluwas. O din to nga giinan din niya ang mga balyan. Nag-ingon din ang balyan nga kuan. Siya si kinsa tong buot mo uban mukuyog. Siya sige pangandam na mo kay karong kaadlawon manglakaw na ta. O din to silang kuan. Mao na din tong silang kuan, silang Salvador kato silang Esteban, silang kuan, katong silang Sardo. Siyang sila kabuk nagkaadto dito sa Sibulan. Sa Sibulan kanang Sirius Minya. Sila dayon nangadto dito. Tuod pag abot nila dito, dunay usa ka taong pag nahiabot na sila dito nakapanghimatag na ilang nakita ang usa ka tawo nga nagbarog diya sa ilang atubangan. Pero daan sa wala pa to, giinan na sila daan nga kung dunay tawo nga magbarog diya sa atubangan sa daghang mga tawo nga magbakos og abaka, mao na siya ang gisgutan nga kuan bugtong anak nga manluluwas nga niya na sa kalibutan. Gitaw og puso diwata. Puso diwata o sa subano pa. Mao din to nga pag abot nila dito, ang ilang nakita nga gialirawan og daghang tawo mao na si Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay. Kay di ay katungto ang mga tawo nga nangabot dito, mga balyan di ito. Matag balyan gikan sa bukid sa Occidental o sa mga balyan sa Zamboanga del Sur ug del Norte o Zamboanga Sibugay, ang tanang pangkunsaran sa Dios Espiritu Santo nga mga balyan gipahibaw sila nga ang bugtong anak nga manluluwas nahian-hinan sa kalibutan. O din to giinan po sila sa kunsad nila dito nga atuan ninyo dito sa Sibulan. O din tong mga balyan dayon atong panahon na nangadto dito. Hasta ang ilang mga membro ilang pangdala. Nya dunay moabot og buntag sayo, dunay moabot og kuan, moto, dunay moabot og hapon, dunay moabot og
bagong gabi dunay alas 10, dunay alas 2 ka adlawon, dunay sayo sa buntag mo abot kay atong panahon na wala pang karsada kayo. So dito gabaklera gikan occidental, gikan og Sambuanga del Sur katong tuang ginganlag mga balyan. Mao din to gaabot din ang mga balyan didto atong panahon na. Mao to nga katong nangabot dito nga mga balyan katong tuwa sila mo gipangkunsaran sa Dios Espiritu Santo nga gipahibaw sila sa Dios Espiritu Santo nga ang bugtong anak nga manluluwas niya ani na sa kalibutan. Mo din to nga nanglakaw din pud sila nga nangadto sila sa Sirio Osmeña kanang Sibulan wala pa na mahimong lungsod. Sa ato pa, katong pagkatapuka o pagkatigom nila, walay gawali sa ilang nga tao. Wala. Especially, Wala. kini si Paulino Ungkoy sa Mura Agapay, wala siya Ang magwali. pagpundok, ang pagtukod sa pundok piniling nasod, dili pinaagigwali. Dili pinaagigwali. Pinaagi sa kunsad sa Espiritu Santo, nga may kunsad dito sa mga balyan, sa mga balyan nga magtutuo na daan sa Ginoo, nga gihatagan og balaod sa napulo kasugot ni Moises sa una, sila may nakadawat man sila pinaagi sa kunsad sa Espiritu Santo, nga gipahibaw din sila sa Espiritu Santo nga ang buktong anak nga manluluwas nahian ina sa kalibutan. Mao din to si Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay. Okay. Unsa man ang panahon ato o unsa batong mga tuiga ang official sa maong mga pagpanghitabo. Ano yung hitabo to siya? Katong pagpanghimatuod sa Espiritu Santo nga ang bugtong anak nga niahin na sa kalibutan ngadtong 1957 kay mao man po'y pagkuan, mao man po'y pagtukod sa pundok piniling nasod. Nya gikan ato pagtukod ato dito sa kuan dito sa Situbo si Sirio Osmeña ug hangtod ining panahon na karon nagpadayon kay Sa dihang nakakat-o na ka o kuan, panimuot nga kabalo nata mo kuan, musabot. Unsa ang imong gihimo dayon human kini mahitabo? Sa dihang nadunggan nimo to siya nga kuan base sa imong apuhan nga balyan nga mao si Salvador, unsay imong gihimo sa imong kaugalingon human tumang maong mga pagpanghitabo? Yan ang mapanahon na. Sa diha nga nabatyagan nako nga napamatudan nako nga si Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay mao gyud Ginoo na hangtod karon nagpabilin ko nga ingon nga alagad niya. Gisultihan ba nimo ang uban bahin ni ini dayon? Ha? Gisultihan ba nimo ang uban bahin ni ining maong kuana? Pagpanghitabo? Aba kay na istoryahan nga uban? Wala. Dinhi pa lang ining distritos diri sa Kayab. Okay. Kinsa man nga tawo diri sa Sa si Kayab panahon sa pagsimba. sa panahon sa pasiba. Unsa man ang ilang reaksyon? Katong sa kuan sa mga taong sa gawas. Naa ba kay na istoryahan ani? Wala pa gyud kay wala po ko kawali sa radyo god. Okay. Pero Now, kawali ko po sa radyo. Wali po na ako na. Nausa ba ang imong pag saysay niini nga panghitabo sulod sa daghang katuigan? Nausa ba? Wala. Wala. Sukad ka ni adto sa imong nahibaluan nga pagpanghitabo o history sa pagka tukod sa pinili nga nasod gilosig pahiulog sa personal nimo nga kasinatian mahitungod sa ang kuan ni Santo Papa Paulino Ungkoy sa Mura Agapay ug karon nga panahon walay kausaban. Wala. Moro sa gihapon. Aduna bay bisan unsa nga detalye sa imong gisaysay nga dili ka hingpit nga sigurado? Ha? Aduna bay bisan unsa nga detalye sa imong gisaysay nga dili ka hingpit nga sigurado? Nga siya Ginoo. Aduna bay bisan unsa sa imong gisaysay nga dili ka hingpit nga sigurado? Sa akong gisaysay? Sa imong giistorya karon. Sigurado. Sa akong Tanan nimong giistorya karon puro puro ka tinuod. sigurado, puro ka tinuod. Puro tinuod, sigurado. Okay. Base sa imong pagkaila sa iyaha, agiun sa maniya pag-atubang ang mga tawo nga wala magtahod o nagtahod niya. Mibarog diya siya na mahayag diya sa atubangan sa mga tao o namati sa iya. Pinagi sa iyang mga pagpanghimatuod.
Nakakita ba ka kaniya nga nawad-an siya og kalinaw? Siya, Oo. puro siya kalinaw ug kahusay. Nagpabilin ang iyang kalinaw. Oo. Bisan sa iyang pag-atubang sa mga tao nga wala mo ila diha niya. Okay. Giyon sa man niya pagtagad ang mga kabus o ang mga bata kung itandi sa iyang pagtagad sa mga lider. Hmm? Giyon sa man niya pagtagad ang mga kabus o ang mga bata kung itandi sa iyang pagtagad sa mga lider. Ang iyang Naabay difference ang iyang pagtagad sa mga kabus o mga bata kumpara dito sa mga lider? pareho ra tanan sa iyang Pareho ra. Oo. Walay pagpalabi. Wala siya pinalabi. Bisag kinsay moabot sa iya, adunahan man o bisag kinsa pareho ra gyud siya tinagdan. Direkta ba siyang naghisgot kanimo bahin sa kung kinsa gayud siya ang iyang identidad isip si Kristo? Sa iyang kaugalingon wa siya moingon nga siya si Kristo o siya si Jesus. Pero matud pa niya, siya kuno ang Santo Papa sa tibuok kalibutan. Siya ang kuan ang Santo Papa sa Katolika, Santo Papa dito sa kuan sa Roma. Siya kuno ang Santo Papa sa tibuok kalibutan. Niya kanang Santo Papa og utihon na nimo pag-ayo ug hatagan na nimo hustong pagsabot ang Santo Papa kanang Papa nangahulugan sa amahan, sa iyang pagkaamahan. Ug santo nangahulugan sa iyang pagkabalaan nga amahan. Ug kutihon nimo pag-ayo siya de ang Santo Papa nga sa iyang pagka-Santo Papa kay mingon siya Santo Papa sa tibuok kalibutan siya de ang Dios nga amahan. Kay kanang santo balaan man na. Kanang Papa nangahulugan sa iyang pagka-Dios nga amahan. Direkta nimo nang nadungog sa iya ha. Siya mo'y nag-ingon ana. Di panghimatud na niya sa simbahan. Okay. Sa panagtigom. Agi unsa man pagbag-o ang imong pagsabot sa Dios tungod kaniya? Ha? Nabay na bag-o sa dihang nakaila ka mahitungod ani ni Santo Papa Paulino Agapay nga sa imong giingon ganiha nga gitawag og puso diwata. Naabay na bag-o sa imong kaugalingon mahitungod sa pagpang-alagad o pag-ila nato sa Ginoo? Walay na usab kay alang nako siya man yun ang Ginoo. Kay gituan man yun nako siya nga Ginoo kay pinaagi sa kon sa Espiritu Santo dito sa mga balyan nga sila maoy unang gipahibaw nga ang bugtong anak nahianin na sa kalibutan. Muna nga mipabilin ang akong pagtuo nga si Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay nga maoy Ginoo. Kay bisan maoy basihan ang mga mabasa sa Biblia, mapamatud-an nga siya gyud man maoy Ginoo. Okay. Unsa ang pinakadako nga kalainan sa imong kasing-kasing karon kung itandi sa kaniadto sa wala pa nimo siya mailhi? Ha? Unsay kalainan sa imong kasing-kasing karon kung itandi sa kaniadto sa wala pa nimo siya mailhi? Sa dihang wala pa ka makaila niya sa unang panahon nga siya daay mo gitawa manluluwas nga sa inyong pinulungan nga sinuban og puso diwata. Unsay kalainan kaniadto sa imong kasing-kasing ug karon sa dihang nakaila ni Paulino Ungkoy Samura Agapay nga siya Dios? Ang kalainan sa kaniadto ug sa karon sa diha nga ako mituo ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay nga napamatud-an ako siya nga Ginoo. Nalipay ko og dako nga di ay ang Ginoo dinhi di ay sa mga katawhang kabus nakig-uban diha sa mga tribong Subano. Okay. Kay ang mabasa nato dito sa dito sa mga laing bersikulo, ingon man gud dito nga magapasalamat ako kanimo Amahan sa langit ug sa yuta, oo Amahan, tungod kay kini mauman ang imong mahigugmaong kaluoy nga kini gililong mo sa mga manggialamon, sa mga masinabuton, sa mga makinadmanon, o gipadayag mo hinon sa mga gagmayng bata. Kanang gipadayag ngadto sa mga gagmayng bata, nagkahulugan ang bata diya sa mga katawhang kabos nga mga timawa og tinamay, dito siya nagpadayag. Dito siya nagpaila. Unya giingon dito nga gililong mo sa mga manggialamon. Ang ipasabtan niya anak katumanggong mga eskribag mga parisyo. Mo to giingon niya nga mga manggialamon, mga batid sa kasuguan, mga makinadmanon. Asa man sila makinadmanon ug manggialamon? Diya sa kasuguan sa napulo kasugo ni Moises. Mo dito nga
sa ila gililong. Mo usab niining panahon na karon sa diha nga mibalik siya dinhi sa kalibutan. Pagbalik niya diri sa kalibutan, asa niya gililong ang kuan, ang iyang pagkaginoo nga nibalik dinhi sa kalibutan nga nagdalag bag-o ngalan, gililong pud niya gyapon sa mga batid sa kasuguan. Okay. Giunsa man pag-impluwensya sa imong relasyon kaniya ang paagi sa imong pagkinabuhi karon? Giunsa man pag-impluwensya sa imong relasyon kaniya ang paagi sa imong pagkinabuhi karon? Naabay na impluwensyahan niya sa imong pagkinabuhi karon mahitungod sa imong pag-ila dito sa iya ha? Unsa bay nahimong positibo nga impluwensya para diha nimo sa diha nakaila ka dito sa gitawag o manluluwas o gitawag og puso diwata? Nabay na impluwensyahan? Okay, kakuan ana. Say impluwensya. Kanang urag imong nahimong nakuha dito sa iya o naambit nimo dito sa iya nga imong na-apply po sa imong kaugalingon. Sa dahil nakaila ka sa gitawag o ninyo nga puso diwata nga mao ni si Paulino ungkoy sa Muro Agapay. Unsa may imong nakuha dito sa iya nga na-apply nimo sa imong kaugalingon? Kanang iyang mga balaod. Mga balaod. Oh, mga balaod nun. Unsa man ang mga balaod kaayo? Ang iyang mga balaod diya sa atoang kuan, diya sa atoang ngalan ng Sa streamer, God's government? God's government, nga nagdala diha balaod nga Exodo 23 nga dili magpatay. Dayon sa kuan sa iyang mga balaod kanang musimba buntag ug hapon, dayon sa adlaw ikapito musimba, dayon kini ang bag nga nito dili yun niya siya pag ibulag, bisan asa kamo adto ipadala-dala. Okay. Ano na pa ba bisan unsa nga importante nga wala pa nimo masulti nga angay i-appeal ni ini nga record? Ano na pa ba kay lain nga kuan kanang na witness o nakita ni Paulino ungkoy sa Muro Agapay nga wala pa nato makuan, wala pa nimo maistorya nga pwede pa nato mapaapas para sa atong record karon? Mahitungod sa iyang kinaiya o mga milagro niya? Naa ba? Naa pa ba kay aduna pa bay bisan unsa nga importante nga wala pa nimo masulti nga angay i-appeal ni ini nga record? Naa. Okay. Gamit ang bersikulo. Palihog ko. Mahitungod sa iyang mga milagro, kinaiya. Sa iyang pamustura sa ni Ministro Senior nga atong giila diya sa bag-o ngalan, mapamatud-an gyud nako siya nga siya gyud ang Ginoo. Kay nga naman, inusintig dagway, inusintig tunada siyang inistoryahan, inusinti ang tinan-aon sa mata, inusinti ang iyang pinalihok ug pamayhon, postura ug barog niya, Okay. inusinti. Matudan nako siya nga mao gyud Ginoo nga gikan sa langit nga nibalik na sa kalibutan, kay ang iyang postura og bisag maglakaw, bisag unsaon niya porma-porma, bisag unsaon niya porma, inusinti man gyud gihapon. Okay. Og maglingkod-lingkod. Wow, inusinti lang gihapon. Muna nga ako makayon gyud ko hangtod nining panahon na karon, nagpabilin gyud ang akong pagtuo nga siya gyud ang Ginoo. Kay nganuman siya may nakaposisyon anang kuan kanang nang inusinti sa tanang mga 46,000 ka pundok o relihiyon. Kanang inusintig postura nga pangulo. Inusintig dagway, inusintig kinalihok, inusintig pamayhon. Wala may lain nakaposisyon anang Okay. kanang pagkapulunga. Wala may laing founder na kaposisyon ana kana man si Ministro Senior. Okay. Paulino Ungkoy Agapay. Kanang personal nga kasinatian nimo. Ikaw personal nga nimo nga na witness diha ni Paulino Agapay. Unsay imong personal nga na witness sa dihang nakig-uban ka sa iya? It's either na milagro o di ka mahitungod sa iyang kinaiya sa batasan. Unsay imong na witness kanang ikaw mismo sa imong kaugalingon? Ang ako ang nakuan jud sa iya. Akong mapamatud-an sa iya nga muna nga nagpabilin ko niya. Hangtod niining mga panahon na karon. Kay sa dayong pagyud po na niyang lakaw, ipasulod man niya diya sa kwarto. Yan, ingon din siya nga noy 5 minute ato kabok ikan sa patagan. Pag sulod na mo dito niingon siya nga, noy dali pa sa mo.
paglingkod namon ingon din si ministro senior nga siya noy mulakaw ko no siya ministro nangutan na din ko asa man ka mo atong ministro siya mo ato ko sa lain nga nasod mag-mission ko dito kunya ministro balik ra kadayon siya balik ra ko dayon ministro di ra ka magdugay siya unoy di ra ko magdugay mobalik ra kadayon ministro siya unoy balik ra ko dayon nya ministro kanang mga kadistrituhan ikaw may gailagaran ana siya doon na raman kuno siya ipadala matud pa niya dayon ministro siya kanang mga buluhaton diha kanang mo yung tabangan siya nasayon naman mo anang mga buluhaton nato diha kanang ato mga buluhaton siya kana ra yung tabangan kanang ato ang buluhaton wala na ilain anak kana ra so kita karon mao atong sundo nang ang iyang gipang sugo nga balaod. Okay. Aduna ba kay dailhan nga lain nga miyembro sa pinili nga kinahanglan usab natong i-record ang testimonya sa labing madaling panahon? Duna kay Kinsa man na? Musa iyang ngalan? Kay ko kuan sa mga kuan pero doon na pa mga edad-edaran karon diha nga doon na po'y mga nakita nilang milagro. Kang Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay, pareho ni Fran Anyag. Kana si Fran Anyag, siya gyud mismo mo'y nakakita sa milagro nga gipakita ni Ministro Senior sa iya nga nagbangag ang duha ka mga tiil ug nagbangag pud ang duha ka mga kamot. Miraculous sign. Naapay pipila karon bisag kana si mama nimo nakakita pa na siya milagro. Ang duha ka mga tiil ni ministro nagbangag nga inagiaglansang ug duha niya ka mga kamot. Inya lain pong milagro saka Fran Anyag nga iya gyud pong nakita gyud mismo personal gyud nga iyang nakita pero ang iyang mga kauban wala pud kakita. Siya ra pinakakita wa na pud siya magsabak sa iyang nakita. Ang iyang nakita nga ang duha ka mga tiil nga nagbangag gyud ug duha ka mga kamot. Okay. Kanang mga puntuha, may tungod sa mga milagro. Sa mga milagro, akong sinati ni Ministro Senior Paulino Ungkoy Agapay, si Jesus dito sa Jerusalem sa unang panahon, pangpandungan man niya ng kuan, dunay mga problema, kanang mga masakiton, pangpandungan, maulian. Pero kana si Ministro Senior, ako ang nabatyagan anak sa una, dunay babae nga ingadto didto, niingon siya nga, kuan, siya manong. Kuan kanang ang iya kunong pares, wala kuno ka sa asemblea kay dugay na kunong naglubog. Siya magduha na katuig. Sa to pa na sakit. Naay problema siyang lawas. Siya wala ka anhi dinhi. Siya unsaon man to? Kuan, manong. Siya na dai maulian ra man to. Siya maulian ra to. Abtak simana siya diri sa kuan si Palok ay siya nakauli mga simana pa pag uli niya tingala siya sa iyang kuan sa iyang mister naglampas na. Naglampas na. Milagro dako kay milagro kay pag ngunyag naulian mo yung diretso. Unsa to siya nga tuig? Ambot ha kay nalimot po kukid sa tumbayha. Mao na kana kasagaran sa iyang isulti. Milagro nga akong nakita ni ministro nga kuan akong nahibaw-an sa iya. Labi na doon mga masakiton, inon ra niyag maulian. Di na kinalag hilamon pa or pandungan wala. Ang iya, pag ipamulong niya nga maulian na diretso. Okay. Unsa man ang imong isulti direkta ngadto sa usa ka tawo nga wala pasukad makadungog bahin ni Paulino Ungkoy Agapay? Gusto po na ako nga makapanghimatuod. Yan ang mga detalye may tungod sa iya ang pagpundok nining pinili nga nasod giluwas og piuli kay daghan pa kayong mga buot masayod kay daghang mga kauban nato nga wala kayo mahibaw sa mga detalye sa pagtukod sa pundok piniling nasod ug tali na pud sa iyang pagka Ginoo. How about sa mga dili nato kauban sa simbahan? Unsa may direkta nga ikaistorya nimo sa ilaha? Akong direkta nga kasulti nila may tag sa radyo ta makaistorya magpangimatuod yun ta may tungod sa mga detalye sa iyang pagkaginoo sa iyang pagtukod sa pundok piniling nasod pero mahibaw pud sila kay labi na karon nga daghang mga batid sa kasuguan
Okay. Napa ba kay ka dugang? Katura. Okay. Okay mo to mga igsoon atong nabati og nadungog ang usa ka kuan kanang usa ka pagpanghimatuod o usa ka informasyon nga atong nakalap o nakuha karon sa ato ang igsoon nga usa ka miyembro sa ang pinili nga nasod giluwas ug gipahuli. Unsa kanito imong ngalan, Brad? Kuan Melchor Mugawa. Okay. Melchor Mugawa. Mao to siya mga igsoon nga dugang na pod nga makakuha tag dugang idea mahitungod ining pundok ang pinili nga nasod giluwas gipahuli nga gidumalahan na sa ilang giilah nga bag-o nga ngalan sa ato ang Ginoo Santo Papa Paulino ungkoy sa mura agapay. Mayong hapon natong tanan. Mayong hapon sa tanan. Kini na usab ang inyong igsoon Jerry Mugawa Arutxa. Welcome na usab sa ato ang programang CNSR Witness Archive. Niata karon sa Sikayab, Dipolog City, Purok Tipo, Zamboanga del Norte. O ang ato ang pizza karon July 11, 2026. Usab ato makauban karon ang ato ang igsoon nga usa ka miyembro sa ang pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli. Paliw ko sa imong ngalan, Brad. Ako tuod mao si Melchor Mugawa. Nagpuyo una tao sa Patagan, Manukan, Zamboanga del Norte. Okay. Kini siya pangutanahan nato, Brad, regarding ni siya ato ang sa previous nga kuha nato interview. Follow up lang ni siya mahitungod sa imong pagkasubanin. Kung asa ka nga tribo nasakop. Ako sa tribo sa Pagkasubano. Sakop ko sa kuan sa Sindanganon nga Pinulungan. Okay, daghang salamat no. Sa maong kuan tubag sa ato ang igsuon mahitungod sa follow-up interview nato, mahitungod sa previous nga ato ang gihimo sa iya nga interview. Sa gihapon kini ang inyong igsuon Jerry Mugawa Arutxa. Mayong hapon natong tanan.